Guys, welcome na sab sa ato ang mga storya nga daghan kang makatunan. Lahi na pod nga storya atong isigutan karon o duna kitay dakong lesson nga makuha niini labi na gyud sa ato ang pagsalig sa atong amahan nga langitnon, especially sa mga panahon nga bation ta og kahadlok ug kabalakas sa kinabuhi. So para masabtan nimo guys kining mao nga sambingay, inani ang senaryo. Adunay usa ka anak nga mipalayo sa ginikanan. Usa ka adlaw ni ana mihangyo ang anak nga pa di ko ganahan ining ato ang panimalay nga diri ko mopuyo, gusto ko nga moadto ko sa ilang lula sa akong lulo. Pero niyon ang amahan nga dong layo man kayo tong imong lulo ug lula, kinahanglan pa man kamo sakay og bus. Pero namugos ang maong bata, sagdi lang pa ug layo ang ilang lulo ug lula, kay mas komportable kung adto ko didto. Didto man ko nagtubo, didto man ko nagdako. So mas komportable kung na ako didto. So tuod man gitugutan sa ginikanan nga mulayo ang ilang anak kanila kay bugtong man kining maong anak. Pero gisulatan sa amahan ang maong anak. Gipadal-an niya ag sulat. Ug ang gibutang niya sulat, giingnan niya ang anak nga dong samtang moadto niya kadidto ayaw kahadlok ug ayaw kabalaka sa imuhang kinabuhi, ug samtang magbiyahe ka ihatod ka namo sa terminal pero ayaw kahadlok kung unsa ang may tabo sa unahan sa imong pagbiyahe. Karon mitando ang anak ug nalipay ang anak nga gisugtan siya sa iyang ginikanan. Tuod man pagkaugma maunang panahon nga mugikan ang maong anak, gihatod sa inahan ug amahan didto sa terminal. So panahon na nga mobiyahe ang bus nga sakyan sa maong anak, ibabay-babay na ang maong anak kay confidence na kayo siya nga moadto sa iyang lula og lolo. Ug tuod man pag-abot sa unahan adunay misakay. Pag-abot sa unahan kay ang series muhunong-hunong man gyud na siya. So daghang mga panahon nga naghunong ang maong series. So adunay usa ka pasahero nga misakay didto sa unahan nga pagsakay gyud dako kayong kahadlok sa anak. Kay nakita niya nga ang tanang mga naay pasahero dito nga mga bata nga kapareho niya dunay mga tapad nga mga ginikanan. So siya lang ang wala gyud ginikanan nga tapad o kuyog sa iyang pagbiyahe. First time gina nga iyang nahiaguman. So ang naitabo nahadlok kay siya kay dunay nisakay nga tawo nga gamaskara nga baling dako kaayong tawo unya naasuluyon niya. So moto nga gibati siya og kahadlok ug kabalaka kay first time nga may ako niya masalaag pud siya sa iyang pag-adto siyang lulo ug lula kay wala ang iyang papa ug mama. So karon nahuna-hunaan niya ang sulat sa iyang papa nga naa man daytoy sulat ni papa nga every time nga bation kog kabalaka ug kahadlok ipabasa niya kadtong maong sulat. So giinstruksyonan ang anak nga kung bation na gani kahadlok kabalaka imo lang basahon kining maong sulat aron mawala ang imong kahadlok. So karon gikuot niya ang sulat diya sa iyang bag ug gibasa niya kini. Ang unod sa maong sulat mao ni, nak, ayaw kahadlok kay kuyog ko nimo sa imong pagbiyahe. Ana ako sa imong luyo nga maskara. So mao to nga nasyak ang anak nga lalaki og nahimong confidence na wala iyang kahadlok kay di ay kadto di ay mi para sa unahan iya day tong amahan. Sumikuyog di ay ang amahan. So wala siya pasagdi, wala siya biyai siya ang amahan nga siya lang mag-inusara, kundili gikuyugan siya aron masipti siya sa iyang pagbiyahe. Guys, dinhi lang ta mukutob sa atong sambingay. Doon na kita yung mga lesson nga makutlo niini nga sa atong kinabuhi dili ta angayang mahadlok ug mabalaka. Nganuman kung basahon lang gyud nato ang sulat sa atong amahan nga langitnon nga mao ang iyang pulong iyang Biblia, mawala gyud ang imong kahadlok ug kabalaka. Sumala sa sambingay nga sa dihang ang anak mibiyahe og siya rang usa, giingnan siya sa amahan nga dong ayaw og kahadlok ug kabalaka. Pero kung bation kag kahadlok ug kabalaka, basaha kining sulat nga akong gisulod sa imong bag. Karon pagbasa sa sulat kay naa may uno didto nga nak,
ayaw kahadlok kabalaka kay kauban ko nimo sa imong biyahe. Ana ako sa imong luyo. Ako kining gamaskara. Okay? So katudeng ni para ang iya daytong amahan. So wala day siya biyae nga siya ra mag-inusara kundi ligobanan siya. Sa atong kinabuhi mga kaigsuunan, naay panahon nga mabalaka ta og mahadlok sa atong future. Pero hinumdumi ni kung basahon lang yun nato ang iyang pulong, makabaton kita og confidence sa kinabuhi. Kay ang iyang pulong nagaingon nga wa gud ta niya pasagdi ug wala gud ta niya biyae. Matod pa sa Deuteronomy chapter 31 verse 8. Deuteronomy 31 verse 8. Tultulan og ubanan ka sa Ginoo. Dili ka niya biyaan o talikdan busa ayaw kahadlok. Guys, usa kada kong encouragement kining maong bersikulo, Deuteronomy 31 verse 8 nga dili ta dapat mahadlok ug mabalaka kay ang Dios nag-uban kanato. Busa para dili ta mahadlok ug di ta mabalaka, basaha ang pulong sa Dios. Usa nis mga nindot nga basahon panahon nga mabalaka ka ug mahadlok ka sa imuhang kinabuhi. Ang pulong sa Dios maghatag na tug confidence. Sumala sa atong sambingay na release ang iyang kahadlok sa bata og napulihan kini og peace of mind ug nahimong confidensya kay naa day ang papasaluyo kauban niya. Guys, actually wala ka pasagdi sa amahan nga langit nun bisan asa ka padulong sa imong kinabuhi. Kanunay nagauban ang Ginoo sa imong kinabuhi, sa kasakit man, sa mga season man nga aduna kay problema, sa mga season man aduna kay mga balatian, sa mga season man nga aduna kay mga gikabalak-an o gikahadlukan sa kinabuhi. Tawga ang Dios, basaha ang iyang pulong aron nga dili mo iral o dili mo hari ang imong kahadlok o ang imong kabalaka. Guys, di nilang takutob sa itong sambingay. Kung aduna kay mga nakatunan nga mga lesson ini maong sambingay, paki-comment lang sa itong comment section. And be sure guys nga nag-subscribe ka para updated ka sa daghan pa kay nato mga moral lesson nga makuha sa mga storya nato. So, kita-kita na punta sa next na po natong mga sambingay. God bless. Glory to God.